Sa pagpadayon karong adlaw sa distribution sa 6,000 pesos nga Social Amelioration Program KONSAP sa Mandawi City, ano nagihapoy ng hinaot nga makadawat sa kwarta. Nagpatabang sila sa DSWD kay giingong nalista na unta sila apan wa mahatagi. Ang report ni Nico Sirido. Taas ang pila sa mga muklaim sa SAP sa Barangay Gizo. Gipaniguro sa mga opisyales nga bisan sa kadaghan, mituman gihapon ang mga tao sa social distancing. Sa distribution pananglit, no contact policy ang giimplementar. Ang ID sa claimant ibutang sa usa ka basket ug adto ra sab ibutang ang iyang kwarta aron makuha. Aron walay contact sir, walay contact. Nagdakog alcohol, basket, nag-gloves ba ta? Face shield. Dili. Sila lay mo punit. Wala ko sa idea. Samtang padayon ang pag-apod-apod, daghan ang nagpakisayod sa DSWD nganong dili sila kwalipikado. Pasabot sa personnel, dili gyud tanan ang mahatagan, labi na ang mga nagtrabaho nga sektor nga dili kwalipikado. Kining duha nga managsilingan, nagpakisayod kay kuno ana-ana sa panga ng ilang payroll apan di gihapon sila makadawat sa 6,000 pesos. Pasabot sa taga DSWD, natulaw jud ka sa mga sektor mo na nga dili jud ka makadawat kay adto man mo sa duli i-address. Ay, sa duli jud sa inyo kinmong HR. gianugnan ang duha kay dako na untag tabang ang kwarta. Ang iyang rason moto kuan nakakuha na kuno na sa doli ang akong pares. Mura ilang kuan pero skeletal force puli-puli sila sir. Dili sila yung permanent. Tabanding sa niya, close ang kumpanya niya. Gi-on ko na lang ko, on call niya. Kuwang yung income sila, kadig 2 ka oras or 4 ka oras. Nya. Pila gyud gipakaon pamilya mo. Ikaduhang adlaw karon sa SAP distribution sa Mandawi. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.